Oh. So di na ko mangutana. Katong dunay pangutana action, pangutana mo. Kilisod ba mangutana ko niya ano po ng pulang tubag? Testing. Test box. Okay, pangutana. Pastor, pangutana. Ah, si Chester. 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 Okay, magsugod na lang ta. Sugod, sugod na ta. Mayong hapon sa tanan. Abri ang atong linya. Ngutanan. Sige, sige, kalihog. Mungutana na, Pastor. Pwede yan. Mungutana ko, Pastor. Kung maluwas ko ba, adto ko sa langit, na by order dito, asa man ta dapit, dool kay Jesus, dito dapit sa kuhan, o unsa? Kay para makabalo taon sa atong plastada dito. Ah, may gusto, madool ni Jesus? Sure. Dagan kita mag-ilog dito. Oh, kay basig kuhan ba, na order dito? Para... Actually, wala may problema, madool madili. Kaya ang Mateo 18:20 naging hon, kung unay usa duha tulo, magisgot sa kungalan, nakos taliwala. Sa ikaw bala ka kung dito ka staplin, di ka stunga, o asa ka, kaya ang Mateo 18:20 naging hon, naasas taliwala. Sunod, Mateo 1:23 naging hon, ang iyang ngala, ang tawag kong Emmanuel, buto sa buto, ang Diyos uban nato. So, dili lang sa itong taliwala, uban, tugid nato. Okay? Okay. Sunod nga pangutana. Pastor, para mambatangan church. Nakadungog na may aning tubag sa uban, Pastor Pod, pero gusto na mo, Pastor, nga ikaw mo tubag. Ang kining hisgutanan may tungod sa pagkaon sa bibi. Bibi o pato. Iapil na lang pong balot, Pastor, kaya mura gihabol diri sa likod. Okay. Ang iyang pangutana mahitungod sa balot. Mahitungod sa itik. Ang itik kaisa ra na nabasa sa Biblia sa Leviticus 11 versikulo 18. Wala na sa Sibuan nga Bugna version, wala sad na sa Spinadayag version, kanang gitawag sa mga Liman o King James version. Dili na mabasa diya. Dito ra na siya mabasa sa Mayong Balita. Dili itik iyang pangutana. So dito ra na siya mabasa sa Maayong Balita. Okay? So kibali,
Ang maing balita sa Leviticus 11:18, dili na mao ang gisgutan sa King James Version o pinadayag o bugna nga kalamon. Ang word nga kalamon o ang word nga itik, managlahi gina siya. Now, kung himuon nato nga doktrina ang maayong balita nga translation, daghan tag problema anang translation sa maayong balita. Kaya ang maayong balita, daghan siya sayop nga translation. Usa nga sayop nga translation kanang Leviticus 11:18. Usa sad nga sayop nga translation ang Daniel 8:14. Ang Daniel 8:14, dili 2,300 days. 1,100 kapin nga days. So, dagang translation nga sayop. So, kanang Leviticus 11:18 nga itik, sayop na siya. Ang original sa mayong balita, gitawag siya o good news. Ang gikopyahan sa maying balita ang good news. Ang good news mauna ang kanang iyang language good. Siya ang gihubad, gitawag siya ang maying balita. Pero ang problema, ang good news nagisgot og swan sa in English, ang problema ang translator sa maying balita kay iyang translation itik. Ang translation sa Swan, dili itik. So, sayop ang translation sa Cebuan kay ang original sa maing balita, mauman ang Good News Bible. So, sayop ang translation sa maing balita, dito gikan sa Good News Bible. Okay? Sunod. So, buot pa sa buot, Pastor, makaon ang itik nato. Makaon ang itik kay wala man makita sa ilahanan sa usa ka langgam nga dili makaon. For example, mananap, unsa ilahanan nga ang mananap dili makaon? Ha? Pikas unya wa nagapangusap. Naay nangusap, dili sad pikas di gyapon makaon. Ang gisgutan sa Leviticus 11:2-3, pikas og nagapangusap. Balihon na nimo dili na makaon. Muna nga, bisag ang uban nga mananap, dili mabasa sa Biblia, tanawon ra dayon ang ilahanan sa tiil ug baba. Na karon, sa langgam. Nabay ilahanan ang langgam? Unsa may ilahanan sa langgam? Managit. Okay. Pangutana, managit ang itik, dili. Manong di man makaon, nga wala na managit. Tungay mabasa sa sayop na translation sa Cebuan, mingo lugar ta nga ang iyang til dili buak. Pangutan na, asa nabilong ang itik? Sa langgam? Sa mananap? Langgam. So dili ni magamiton ang buak na til. Kaya ang ilhanan sa buak na til, dito ranas mananap, dili sa langgam. Lisod sa kayo, gamiton ni mo si isda. Isda nga buak ang til? Lais ang ilhanan sa isda, himbis na sad og kapay. So kung ibutang nimo ang itik sa mananap, dili siya makaon. Pero kung ibutang nimo ang itik sa mananap, makaon siya. Pero kinsa man sa tawhan na maingon nga ang itik mananap? Maingon gina sila og langgam. So gamiton ang ilhanan sa langgam sa Biblia. Kay walay mabasa sa Biblia itik. Kinirang sayop nga translation sa mayong balita. O nga maing balita, sayop nga translation. Salamat, Pastor. So, Pastor, kaning kung sayop man ang translation sa Good News Version or sa Maayong Balita, so dili good news ha? Kaya ang good news, dili ba ya itik diha? Basta kay sa Maayong Balita. Maayong Balita ra. So, dapat unta, Pastor, kung natay mabautismuhan, dili na itong tagaan ani nga translation. Kaya nga naman, kasagaran manggod, sa akong nakita nga sa diha nga naay mabautismuhan, ang Maayong Balita mo ihatag. So gusto na ko nga i-clarify kung i-reject ba ni na to or dili, kay ato bang makuha na nga ang mga bago na ay translation nga gihatag nga ang itik dili makaon. Actually, walay translation nga perfect.
Pero nganong gihatag ang maing balita sa opisina kay barato man God. Bibangita ko nung mga barato nga pinadayag bi nga version. King James version nga barato. Bugna version nga barato dili. Ang pinakabarato rin nga Biblia ang mayong balita. Ato lang silang giyahan nga kana siya sayop nga translation. Diba? Ato lang siyang giyahan. Pero ato nang gi-advise ang opisina nga di na ta manghatag og mayong balita. Mangutan ako sa inyo. Karon binag-o nang hatag-tag mayong balita wala. Wala na, di ba? Wala na. Pinadayag version na atong gihatag. Wala na ta naghatag og maayong balita. Pinadayag version na ang atong gihatag. So ato lang to siyang pasayloon itong mga niagi. Kaya nga naman, wala pa man kung niabot ang isyo sa itik. Oh, wala pa man niabot ang isyo sa itik. Okay, sunod. Pastor, maing hapon. Maing hapon. So kanisya ka nang about sa itik, daghana kayo ka ng pangutana. Kami sa malibog sa mag-defend sa among mga friend ba. So, about sa baboy, Pastor, mingon mo na sila nga, di yun na ito makawin ng baboy. Unsa'y purpose sa baboy, unsa man. Kaya nga no, scavenger, mga unog hugaw. So karon pag-abot sa pato, itik, gansa, makawin na itong gansa, dili. Okay. Dili. Unsa may karakter sa gansa, unsa'y karakter sa pato, ba? Or itik, unsa man nilang purpose? Scavenger. Asa no? Mabasa? Makita man nato na Pastor, kay buya nato nang itik karon bisan pag naay hugaw da sipon or unsa nga matang iya ginang okay. Kaonon. Siya po yan sipon tama. So scavenger siya. Ang manok kay motoktok og tais, scavenger dili. Mao gina Pastor, makita nato, no? Ya to bitong tagaan bitaw og pagtagad. Actually, sildiad ta ka. Dili na mao ang rason. Kay ang manok motoktok og tae. Okay, okay, sige Pastor. Sige, atong pangayuhan ang rason mo ni dili ang nagkaon, ang kinaiya. Ang Biblia naghisgot og ilahanan sa mananap. Buak ang tiil, nagapangusap, makauna. Balihon ni mo, dili na. Isda, naikapay, nahimbis, makauna. Balihon na ni mo, kuaon ang isa, dili na na siya ipakaon. Langgam, managit. Okay? Ang problema karon kinagimot ako galingon nato nga pamaagi, unsay makaon og say dili. Kaya kung atong unahunaon, kaya nagkaon o gipsipon, dili na siya makaon, dili ta mo kaon o manok. Kaya ang manok, mutok-tok o tae. Okay, excuse kusa Pastor. Ang ilhanan sa Biblia, mo'y atong sundon, dili ang suggestion sa tao. Okay, sige Pastor. Ang Biblia, nag-ingon, katong managit. Okay? Okay, Pastor, atong last na lang nga kuan, kanang murag, tagaan na to o gamay nga diferensya ko no, ang karakter sa aka ng gansa og sapato nga family parehas man sila family no? So karakter sa gansa og pato sa Biblia tiba sa Biblia nga huna-huna o sa imong huna-huna dipon siguro Pastor kay makita man ato ilang karakter dili no? Ang gansa og kuan dili na nga nga karakter kay kumuyo kag karakter ang baboy mulakaw mulakaw biya ang baka mulakaw mulakaw biya lagi so diba? Nga, so manay karakter dili ko Pastor. Dili ko mo sintro sa suggestion sa tao. Dili ko sa Biblia. Kanang imong suggestion, mabasa ba sa Biblia, dili? Makita man siya na to, Pastor. Makita asa okay. Day. Pastor, ang among stand ba, kanang ingon nga, dili man may ingon lugar nga, mo against me nga, mangaon ang uban, or kanang dili mo kaon. Ang among lang, tagaan mo clarification ba? No? Ang gansa, buta na to, pilikan, ugsuan, same run na sila nga murag pamrihag, parihag family. Atong ibutang karon sa iro, ang chihuahua nga gamay kayo, ang bulldog nga dako kayo, unsa man na siya, iro. Ba? Ang kanang swan, ang kanang pato, or kanang mga anak, same ra na sila family. Unya nga nung di man ipakaon sa itong gansa, may ipakaon sa itong iti. Oh. Kanang imong family, binag-o na siya, wanas Biblia. Kaya sugil lang ta ka, dili ta musunod og suggestion sa tao. Kaya kung sundo na itong suggestion sa tao, sobra patas vegetarian karon. Oh, magbigan pa gyud. Unya palabian pa gyud nato. Kay magingon kay vegetarian, katong vegetarian sa Garden of Eden. Ano may Garden of Eden ron? Asa man ta ngita pagkaon nga tuwa matus Garden of Eden ang ngiding gikuha naman. So malabian gyud dani. Ingani na lang.
Kanang suggestion sa tao nga family. Family sa pilikan, family kasuan. Wala maghisgot ang Biblia, nana. Sa Biblia, wala maghisgot o pylum cordata, mga pylum-pylum. Wala na. Ang classification sa Biblia, tolora. Ang nasa yuta, ang nasa tubig, o ang nasa kahanginan. Pero, ang Diyos naghatag ilanan sa dili makaon nga nasa yuta nga mananap. Mautong tiil, pikas, buak, wala nagapangusap, nga ilanan na. Ang Biblia naghisgot sa tubig, himbis o kapay. Ang Biblia naghisgot sa ilanan sa langgam, mananagit. Kita na'y nagdugang o qualification. O magdugang tag-qualification ani, ang mahitabo, mangutanag yung ko, asa ni ibutang ang bat? Langgam mananap. Balakan sa bat? Ha? Mamal. Kaya nga naman, qualification sa science ang imong gigamit. Sa Biblia, asya sa nabilong? Sa naglupad. Di ba? Kung ang Biblia imong pangutan-on, asa sa nabilon? Sa langgam. Ang science imong pangutan-on, nabilong sa mammals. O ang mammals, dili langgam. Kuha niyo ang distinction? Muna nga, ang atong sinabtan karon nga gigamit nato ang atong presente nga pagsabot sa siyensya, nga wala giila sa Biblia, ayaw na lang nasunda. Ang Biblia, mo'y sundon. Tinaw? Okay, next question. 1, 2. Good to Pastor. Akong pangutana ba nga matinawan tani sa buhat 2:38. Kay bautismo. Oh, sa pagpamutismo. Kay ang kuan daw ko no mga ang mga Adventist wala daw kaluwasan. Kay nagkuan sa Ama, Anak ug Espiritu Santo. So, unsa may problema sa buhat 2:38? Eh, sa ngalan sa ni Hesukristo. Ang bautismo. Ang bautismo sa ngalan. Sa ngalan ni Hesukristo, ang bautismo. Actual ni nga bautismo or wali? Bautismo sa tubig. Lagi, pastor. Actual ni siya nga bautismo dito sa tubig or nagwali? Kaya may yung kag-actual as ang tubig. Nga no, dili ni siya actual nga bautismo. Wali ni siya. Tanawa ha. 38 na. Sa versikulo 37, og sa ilang pagkadugog ni ini, gisakitan sila sa singkasing-kasing. Unsa ilang nadunggan? Minsay. Kaya nakadungog sila minsay, nagwali wala? Okay ha? Og sa ilang pagkadugog ni ini, gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang apostoles, sila nangutana ang nag-ingon. Kanang magbautismo, mangutana pa ba ikana, na nangasabot naman ka? Nga nang naipangutana, kay question and answer, kaya naman, wali man. Sa bautismo, wala na question and answer, kumbinsido na ba ka? Bautismo na na diritso. O si Pedro, mitubag kanila sa bautismo, na nabay tinubagay pangutan at tubag, wala na ipangutan at tubag sa bautismo. O si Pedro, mitubag kanila, pag hinulsul ka mo, pag pabautismo ka mo, matag-usa ka ninyo sa ngalan ni Hesukristo. Napangutana, actual nga bautismo, dili. Ngano naging siya ngalan ni Hesukristo? Tungod kay ang tanan ninyong pangayoon sumala sa Juan 16. Pangayoon ninyo sa ngalan ni Jesus Christ. So ang gingala, iyang giwali, ngalan ni Jesus Christ, kay pangayoon man kan Jesus Christ. Pero sa panahon, sa actual nga bautismo, unsa may gisogo. Mateo 28. Kaya di man to sogo. Mabitaw ka nga, mangutana ko sa ubang mga Pentecostal, asa ang sugo nagingon si Kristo? Panglakaw mo sa tibok kalibutan, pamautismo ka mo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Asa nang sugo, ha? Niya ang sugo, tulog yun ka ngalan. Tanawa, 18. Huwag si Jesus, biduol, mingon kanila sa langit o sa yuta, busa, panglakaw ka mo. Sugo, dili. Panglakaw ka mo. Okay, panglakaw ka mo,
og himuan ninyong mga tinunan ang tanan kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Kay sugo mani, asa ang sugo nga magbautismo og usa ka ngalan? Ikaduha, kung sugo ang bautismo sa usa ka ngalan, asa ang sugo nga dili na pwede ang tulo ka ngalan? Diba? Now, karon magproblema ka, kay nga naman, ang gibutan dinhi sa ngalan ni Hesu Kristo. Wala dahil ni mag-uniform. Ang buhat 238, nag-isgot og sa ngalan ni Hesu Kristo. Ang buhat 816, nag-isgot og Ginoong Hesus. Dili na ngalan, o yan nawala na sang Hesu Kristo. Ginoong Hesus na lang. Asa may tinuod na nito ah? Ha? Sa buhat 10:48, nagingon, bautismo sa ngalan sa Ginoo, wala na Hesus. Asa man ang tinuod ani? Gipili-pili na dahil nilang buhat 238. Tungod kay, dili na siya sugo, wali. Okay? So, next. Mayong hapon, Pastor. Mayong hapon, Sam. Akong pangutana, Pastor, mabasa kini siya sa Isaiah 45:7. Pero ang natin, Pastor. Great evil. Gingon dire, I form the light and create darkness. I make peace and I create evil. I, the Lord, do all these things. Akong pangutana ni Pastor, kung ang Ginoo naghimo sa maayo, siya daw gapon naghimo sa kadautan, kinsa ang dautan, si Satanas o ang Ginoo? Matubang na ko. Kay klaro kayo sa, litra, ay, sa verse, Pastor, bang, letra por letra, ang Ginoo daw naghimo sa dautan. So, ang pasabot, anak, kung ikaw naghimo, ikaw sad ang, sad an anak. May akong pagkutana, Pastor. Okay, so, daghan, ana, salamat, anang lisod kayo nga pangutana. Ingon diha nga, I create darkness, I create evil, I, the Lord, create all these things. Ang pangutana, ginganlan ba kinsa nga evil? Wala man. Ako nagahimos pakigdait, nagahimos pagkamatarong, nagahimos sa dautan. Ako nga Dios naghimo nin tanan. Ang pangutana, pag ingon niyag nagahimos dautan, ginganlan ba niyag si Lucifer? Wala. Diba? Kana biyang mangutot ka nga dili man ang dautan biya na. Diba? Oh, kanang mulakaw ka tunga-tunga sa meeting nga dili ka mo mananghid, dautan biya na. So, dili ni si Lucifer. Now, ingani, nagingon ba niya nga, I create righteous, I create ever, I the Lord create all these things. Unsa man ni nga evil? Kini nga evil, gikan sa Hebrew word nga ra. Ang word nga ra sa Hebrew, daghan siyag kahulugan. Mura gugwatch, yung kagwatch your step. Diba? Verb. Yung kag, I have a nice watch, meaning noun. So, na I watch nga verb, na I watch nga noun. Noun ang imong relo, watch mana. So, dagag kahulugan ng watch. Ang evil sa dagag kahulugan, gikan sa Hebrew word nga ura. Usas kahulugan ana, distress, war, calamities. Ang nahitabo lang kay ang translation, ang iyang gigamit ang word nga evil. Wa siya maggamit og calamities, wala siya maggamit og war. Pwede man ni ang gamiton sa translation kay ini Hebrew ba ang original? War. I create good, I create war. Now, giyon sa manato kabalo nga mas sayon ang translation sa word nga war. Tungod kay ang context sa Isaiah chapter 45, naghisgot ni sa kang Cyrus the Great. Okay? Tanawan ninyo ang verse 1. Verse 7 man eh. Verse 1. Mao kini ang giingon ni Jehova sa iyang dinihog nga si Sero, Cyrus. Kinsa si Cyrus, mao ni ang taga Medo Persia. Unsa gibuhat ni Cyrus,
giilog niya ang Babylonia. Sa unsa nga paagi nga pagpangilog, pinaagi sa gubat. So nag-ingon si Christ Jesus, ingon ang Diyos, kay ang nagsugo ni Cyrus, ang Diyos man, ingon ang Diyos dini. Ako nagahimo sa kahayag, nagabuhat o kangit-ngit, nagabuhat o pakigdait, nagabuhat o gubat. Usa sa kahulugan sa Hebrew word nga ra is war. Ang gigamit lang na translation sa translator ang daotan lang. Wa niya pilia ang war. Pero mas daudol-dool ang translation sa war kay ang context ani naghisgot kang Cyrus the Great. Okay? I-on ang microchrome. Ginakuha ng lugar ni mo, Pastor, nga ang ato magiging ikon nga ang Ginoo na kay ang Ginoo. Dobi, Pastor, nga kon man ang Ginoo, maklaro man pod nga ang gikon dito na gi-state gyud siya nga siya gyud ang ang sa kon nato, Pastor, ba nga makon man pod nga sa ang Ginoo naghimo gyud siya og mga daotan kay makon ako kay ang Sodoma og Gomora, Pastor, di ba siya nagpapatay sa mga tao? Og, wala nagpapatay sa tao. Siya ba'y nagpakon na itong naghulog? Isilutan niya ang tao o ang Diyos na ikatungod sa pagsilot. Mga ni Pastor, ang kunan eh, mas daghan pag napatay ang Ginoo kaysa kang Satanas. Daghan ang nasilutan sa Ginoo. O sa kalayian sa silot o sa gipatay sa Ginoo? Patay. Tagan-tagag tulo ka klase nga word nga patay sa English kill. Ang word na kill sa Hebrew gigamit sa tulo ka pinulungan. Number one, gigamit siya sa ratchak. Number two, gigamit siya sa word nga harag. Number three, gigamit siya word nga moth. Mga Hebrew word na siya. Ang word nga moth, that is killing in the context of judgment. Moth ang gigamit niya na. Example, Numbers chapter 15, Moses, batoa ang namunit og kahoy hantod mamatay. And that is judgment. Ang gigamit nga Hebrew word is moth. Okay? Nasa isa ka Hebrew word nga gitawag og harag. Ang harag, killing na siya in the context of war. 1 Samuel chapter 10 verse 1, gisugo niya ang mga Israelhanon, pamatya ang Pilistinia. Okay? So, context of war. Unsa man ang kill sa Exodus 20, thou shall not kill. Unsa may Hebrew word ana? Ang Hebrew word ana is ratchak. Ratchak, that is premeditated killing. You shall not murder. Murder means premeditated killing. Ug mao nang word nga ratchak. So katong imong gignon, ang kill to siya, moth to siya sa Hebrew, meaning kill in the context of judgment. Dili kill in the context of murder, nga mao nang Exodus kapitulo 20. Mao na nga gitagag authority ang mga sundalo nga mopatay sa mga kaaway. Roma kapitulo 13, versikulo 1, 2 ug 3. Walay gobyerno nga dili Dios ang nagkukod, busa angay mahadlok ang tao sa iyang espada. Kung wala kay sala, di ka angay mahadlok. Okay? So, kabalota og tulo ka klase nga pagpatay, ratchak, moth og harag. Okay, next question. Gamiti og microchrome. Na lang ko yung gamay i-clarify, Pastor, wa kay Palio. Namang ko yung nag-uban, nag-sulti, nga atong 1872, mahitungod ni sa 28 Adventist belief na ito, Pastor, ang from 1843, hantod sa 1872 o 73, ang atong 28 Adventist belief, mo gito'y pure, putli ito siya, Pastor. Pero 1872, hantod karon aldurity. Kinsa nag-ingon nga putli? Asa mabasa? Dili, ang 1872, 1842, 1872. Lagi. Ito'y pure.
Lagi asa mabasa nga pure to. Mo na imong nadunggan. Oh. So atong koreksyonan ang imong nadunggan. Pastor, kay kana man gyud klasika kusog man gyud klasika pagtulon-an karon. Oh. Ani ni siya. Ang 18 sorry. Ang 1872 ang iyang fundamental belief sa 1872 wala pa mag-abot og 20. Ha? Karon nag-abot na og 28. Now, ang pangutana mo ni asa ang tinuod niya na? Tinuod ng duha. Kulang lang tong 1872. Kay ang kamatuoran wala gihatag sa Ginoo nga buo. Unsay pagpamatuod? Pagpamatuod mo ni. Ang Millerites movement gikan sa 1840 ngadto sa 1844 gitawag siya og first and second angels message. Tama dili? Tama. Kay gitawag man siya first and second angels message. Asa ang sabat diha? Wala pa yung keeping of the sabat sa 1844. Ang keeping of the sabat 1845 na pinaagi ni Joseph Bates. Pero gitawag ang 1840s ngadto sa 1844 og first and second angels message. Sunod. Asa ang gitawag nato og pagdili pagkaog baboy diha? Kay si Ellen White sa anang panahonan nagkaon sa unod sa baboy. Ang mga Adventist nagkaon sa unod sa baboy niya ng 1840s up to 1863. Pag-abot sa 1863, pinaagi sa vision ni Ellen White dito sa Otsego, Michigan, June 3, 1863, nakakitag pananaon si Mrs. White na adunay health reform vision. Ang health reform vision, nakarga diha ang dili pagkaon sa unod sa baboy. Kay before sa 1863, gakaon kita sa unod sa baboy. Yan ang 1863. Wala pa type ang mga Adventista ni ana. Dili pa 10% ang gigamit sa Adventist. Ang gigamit sa Adventist mao ang systematic benevolence. Dito na sa 1870s gipadako ang system ang tithing system na 10%. 1870s. Pero sa 1870s ang salvation nato wala nakakarga diha lamang kang Jesus Christ. Dili ka maluwas magtuo lang ka ni Jesus Christ, kinahanlan magbantay ka sa Ten Commandments aron maluwas ka. Gikorek na 1888. So sa pag-ingon nga 1872 motay putli sayop na siya. Ang 1872 kulang kay wa pay righteousness by faith nga na-introduce sa 1872. Wala pa'y divinity of Jesus Christ na siya ang tanan sa tanan. Way sinugdanan, walay katapusan, Diyos nga makagagahom. Wala pa na siya nga doktrina until such time niabot ang 1888. So ang 1872, kulang, dili kompleto. So kung nadunggan na ito na sa mga offshoot, kinahanlan ng upsyot, mutingog na mangutana sa pangutana, Pastor. Okay, next question. Hello, Pastor. Arisuna lang, kanamay lang, Pastor, dugang na ako ni. Unsa ka tinuod, Pastor, nga doon na ibang nga pagtulunan karon? Actually, nasa sa 70 Adventist Japan ni Pastor? Nga Trinity. Holy Spirit, dili na siya first person. Lagi, Trinity lagi. Anti-Trinity. Anti-Trinity. So sa Pastor, aduna ba makasuporta ang Biblia nga ang ang Holy Spirit dili third person or dili Dios? Naabay makapasuporta sa Biblia nga ang Trinity dili Dios? Okay, dili. Walay mo suporta sa Biblia nga ang Trinity dili Dios. Naay mo suporta sa Biblia nga ang Trinity Dios. Kaya ang evangelism, Pastor, kanang misrepresentation of the Godhead. Adulterated, yun na, Pastor, dili ko na mao yung original. Kinsa nagingon nga adulterated ang gisulti ni Ellen White? Kanang nasa... Atong basahon, ha? Okay. Misrepresentation of the Godhead. Atong basahon, ang Holy Spirit na... Oh, no, isa. Atong sang hindi na ito yung shortcut. Kaya ron hinahinayo na ito.
Kaya, atong tanawon ang The Trinity. May nang natay mabasa diri sa mga presentation nato. Okay? Okay. Bing. Hindi siya ma-open. Ano man eh? Ako lang tao, nakajat lang. Kaya murag dili siya ma-open. Tungod kay walay signal. Naka-dependent ni akong kwan ba? Laptop sa kwan. Mangita taga ng maabri na to. Okay. PowerPoint. Okay. Huwag mo gano'n kung madala akong laptop igsoon. Muna nga, namay mga quotation na to atong gipangkuan dito sa atong laptop. Kadyot lang nga, gamay lang. Kaya atong pagitaag-pagi. Daganta, there is a word nga Trinity. Trinity. Helen G. White and Trinity. Adventism. Okay, tanata. Kaya, niya. Atong giabre. Atong unahon ang gitawag nato og Holy Spirit. Aron makita nato. Kay moro magunay pinaka bugat. Abi ninyo, usa ra gyud ang ilang rason nga dili mahitinuod ang gisulti sa mga Seventh-day Adventists miingon nga ang evangelism, ang ubang libro giusab na sa Seventh-day Adventists. Ana man nga rason. Ngano man aron wa na kay rason. Kay ngano man pag mutuo sila sa writings Mrs. White, mapalakan man ang ilang mga pagsabot sa writings ni Ellen White. Tama sana, adyot lang, gamay lang kaya itong pangitaon. Gamay lang. Meron news. Kanira magod ako na open ng isa. Ito na lang taon ng isa. Okay. Okay, niya. Arita sa Evangelism page 616. Akong hangyo sa mga opsyot. Kung sayop ni siya, palihog tagai kog manuscript. Kaya ang manuscript, Ikson, mauna ang handwritings ni Ellen White. Tagai ko nga nasayop ni siya. Evangelism 616 na yun, we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person. Unsa ang Holy Spirit? Person. Alang sa mga opsyot, ang Holy Spirit, dili person. Gahom. Nabaday gahom ng masakitan. For example, person ni dili. Masakitan ni dili. Kadili man siya? Person. Ang masakitan kadtong person. Ang gahom. Kung may gahom sa amahan, gahom sa anak, ang Holy Spirit. Kung gahom di na masakitan, kay dili ba siya person? Pangutana, sa Biblia, masakitan ba ang Holy Spirit? Atong basahon. Epeso kapitulo 4, versikulo 30. Tanawa, 4:30. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo sa adlaw sa pagtubos. Unsa ingon? Ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nabaday microphone nga masakitan, nabaday wire masakitan. Dili, ngano man? Dili siya persona. Ang masakitan ang persona. Ikaduha, kung dili siya persona, nganong kung makasala ka sa anak, mapasaylo. Pero kung mapasala ka sa espiritu, di na mahinong ka mapasaylo. Kung makasala ka sa ako, pasaylo unta ka. Kini, kung makasala ka ani, pasaylo unta ani, dili. Walam ni buot.
wala ka kasala, ani nga naman kasala, ang kaani nga wala man eh. Walay man eh emotion, walay will, walay intellect, walay na insulto sa iyang kabahin. Kung makasala man ko ka sa imong isig katao, naka-insulto ka sa iyang bahin, nakapasakit ka sa iyang bahin, tungod ka siya na ay emosyon. Aton tanaon, ang Mateo Kapitulo 12. 40 city. Okay? Aton tanaon ha? 12, 40 city. Ah, 32 lang. 12, 32. Og bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tao. Kinsa anak sa tao? Jesus Christ. Siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasultig batok sa espiritu, dili gayud siya pasayloon. Persona dili. Ah, mas maayo pa makasala ka sa kang Jesus Christ, mapasaylo ka, pero makasala ka sa Holy Spirit, kulba. Persona dili. Persona, oy. Makasala ba dahil kasi iya kung di siya persona? Ha? Makasala ba dahil ko aning cellphone? Kung ako ning ilabay akong cellphone. Asa na to? Nalabay na gyud. Kung ilabay na akong cellphone, makasala ba ko sa cellphone? Dili ay? Makasala ka sa tag-iya sa cellphone. Pero di ka makasala sa cellphone. Diri, makasala ka sa Espiritu Santo. Wala mag-ingon nga makasala ka sa amahan kung imong bugal-bugalan ang Espiritu Santo. Wala. Makasala ka sa Espiritu Santo kung imong pasipalahan. Now, pangunta na. Ang Espiritu Santo, Diyos ba? Unang Korinto, Diyos Jis. Aton tanahon. Sugod sa tas Diyos Jis, ha? Mudagan din tas uban nga mga versikulo. Okay. Unang Korinto Kapitulo 2 sa iyang versikulo 10. Kinigipahayag sa Dios kanato nga pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagatugkad sa tanan butang lakip sa mga kinahiladman sa Dios. Unsay matugkad sa Espiritu Santo? Tanan butang apil ang unsa? Kahiladman sa Dios. Kamu tao, makatugkad mo sa kahiladman sa Diyos? Dili. Ang manulunda, makatugkad ba sa kahiladman sa Diyos? Dili. Kinsay makatugkad sa kahiladman sa Diyos kung dili siya Diyos? Attributes ni, attributes. Omnipotent, omniscient. Nahibalo sa tanan, makagagahom sa tanan, kay nakatugkad ang Espiritu Santo sa lalum ng mga butang sa Diyos. Versikulo 11, unsa pa yung matugkad? Kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawas sa Espiritu nga naay nianang tawhana, maingon man usab, walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Diyos gawas sa Espiritu. Sinang kahuna-huna sa Diyos? Masabtan sa Espiritu? Kung ang Espiritu, dili Diyos, makasabot siya, dili. Dili ay, ngano makasabot siya? Kay Diyos siya. Mabasa-basa sa Biblia nga Diyos siya? Buhat Kapitulo 5 at umasahon. Okay? 5. Sa 3. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man pag-ayon ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Kinsay bakakan? Ang Espiritu Santo. Sumpayan tas versikulo 4. Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo man kaugalingon? Og sa gikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halini ini? Naon sa ba nga imo mang gilaraw kining buhata sulod sa imong kasing-kasing? Ang imong gibakakan dili tao kundili Dios. Sa versikulo 4, ang gibakakan ang Holy Spirit.
sa versikulo 5, Ananias, dili tao ang imong gibakakan, kundili Dios. Dios dili. Di napurma ng Trinity. Amahan, di na nato malalis ang amahan Dios. Galatia kapitulo 1, versikulo 1. Ang anak, di na nato malalis nga Dios. Roma 9:5, Tito 2:13, Juan 1:1, daghang mga bersikulo. Akong gibasa bago ang Holy Spirit. Now, naabay tuloh dito sa langit. Matibang Diyos sa disinyubi, panglakaw mo sa tibo kalibutan, himo ang tinunan, pamautismo ka mo sa ngalan sa amahan, sa anak, sa espiritu, tuloh. Munang gibautismuhan mo sa tuloh ka ngalan. Okay? Next question. Ordered to shoot and kill and punish. Unsa ilang status ang nakasala sa pastor? Ngunit yung problema ron, gigihimo na kong Diyos. Di ba, mga tala kayo? Ang Diyos rin nahibalo, ana. Ah, siyara. Pero dilit na makaano. Dilit na ka-judge. Pero in general, ay na-instruction ang Ginoo. Roma Kapitulo 13. Okay? Roma Kapitulo 13, 1, 2, 3, nagingon. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop na masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon tinukod sa Dios busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpangukol mahiagom sa hukom sa silot kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kundili sa daotan buot ka bang dili malisang kaniya nga anaas kagahom nan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdayeg gikan sa Dios. 4 kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan apan kung ang daotan moy imong ginabuhat angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada. Monis panahon kang Paul, espada, karon armalite. Dili kawang padaladala niya siyang armalite. Kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada, siya mao ang sulugoon sa Dios aron siya aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og daotan. So naa sa Biblia. Pero muta na kag nakasala bag wala ang Ginoo ra nay baluana. Okay, next. Ako lang ipaluha, Pastor Katobang, sa ngalan ni Jesus, baka nina ang insultin ni Brother sa may tungod sa ngalan ni Jesus, nga bautismo. So, ang buhat 2:38, Pastor, wala diha gyud ang tubig ni anang panahon na. Walay tubig walay sa tubig. Buhat 2:38. Pero ang buhat, Pastor, buhat 10, versikulo 43 o 42. Nagingon dito nga, sa diha nga sila nakadawat sa Espiritu Santo, nagsulti ang mga katauhan nga doon na ba'y makasalanta? Nga dili sila bautismuhan sa tubig? Di ba? So diha na. Nanay tubig ato, Pastor. Layo na kayo ang Jesus nga dos-dos. Niya, ingon dahin dito, og sila gibautismuhan, og gisugo sila nga bautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Okay. Nanay tubig, Pastor. Di ba? Nada. Niya nga punto. Wala diri ang giingon nga sugo nga tuas sila sa tubig nga nagyong kay nga ni mga nino. Taganta mag-example. Sa Genesis 4:1. Okay? Si Adan miila sa iyang asawa og nanganak sila kang Abel. Miila pa gani nanganak na dayon? Ah, tara niyo yung Biblia. 4 ha? Basahan 4 ha?
Basahan na itong 4. Ang tao miilat kang iba, ang tao mo si Adan, ang tao miilat kang iba nga iyang asawa o kini na namkun o nag-anak kang Kain. Miila pa gani? Naburos na dayon? Ha? Isa na rin kabersikulo. Meaning to say, isa kabersikulo pero nag-gap of time nga taas. Taas ang gap of time. Kaya kinaman buros biya ka 9 months biya. Usa ka bersikulo na gap of 9 months. Ni ila, kumanok ila, nanganak. Kanang maburos ta 9 months biya na. So ang bersikulo uno daan, 9 months na ang nilabay. Ang buhat Jesus, dilito siya, actual dahin diritso ang bautismo. Nalayo-layo siya. Og tanaw na to ha, kumparahan na to asay tinuod ani. Mantay niya. Dini sa buhat Jesus. Ang buhat Jesus imong makita 48 naman na siya ang gigamit in the name of the Lord ay gibautismuhan. Wala ang Jesus. Basa gani. Ang logic mo ni. Wala ang Jesus. Bautismuhan ka sa ngalan sa Ginoo. Wa may bautismuhan ka sa ngalan ni Hesus Kristo. Wala. Dito nas buhat 2:37-38. Bautismuhan ka sa ngalan ni Hesus. Wa bitaw nga kinahanlan maabtik ta og lantaw sa Biblia. Kay basig mawala ta. Okay, basig mawala ta. Oh, 48. Dinhi sa sibuan Jesus Christ. Sa King James Version nga in English, Lord. Ang pangutana mo ni asa ang tinuod anang duha. Okay? Tong lantaw na nga tong kuan. Ang English basa ayon ng Cebuan. Kay lain-lain man og gitawag nato og translation sa maong nga mga punto. Okay? Wala man to akong quandary. Hadiot lang. Sa Cebuan pastor dili day dili mo Cebu sa English. Kay sa ngalan ni Jesucristo man ditugyod sa King James Version, bisan sa maayong balita, Biblia. Kinsa nagingon nimo nga kanang imong Cebuan gigamit King James Version? Balita asa ang Biblia o ang kaniniang New Standard Version, maagyapon. Kinsa nagingon nimo nga kanang imong Bisaya nga gibasa nga naang Jesucristo King James Version na? Balita ni Pastor o katong sa kwan? Ang King James Version gani, in English na, walay King James Version nga Cebuan. Ah? Tanawang King James Version ha? Monik tinuod nga King James Version, dili na imong Cebuan. Walay King James Version nga Cebuan. Ang King James Version is King James Version. Kana siya, pinadayag version. Tanawang King James Version no? And He commanded them to be baptized in the name of the Lord. Walay Jesus Christ. In the name of the Lord, walay Jesus Christ. Kung imong tan-aon sa Greek, walay Iso Kristo. Ang Cebuan, gidugang rana ang Jesus Christ. Pero walay Jesus Christ sa Greek. No? Ang gigamit din hi, nga gitawag na tug Lord, is Kurios. O niya, ang gigamit dayon din hi, sunod, nga gitawag nato og name is Onoma. Name of the Lord. Wala name of Jesus Christ. So kung mabautis mo diya, wala Jesus Christ. Name of the Lord. Tara, King James Version niya. Kabri na yung King James Version. Kay 1611, mas matod pa sa Baptist, mas accurate ang King James Version
kaysa ubang mga version. Tama man, kaysa Greek, wa may Jesus Christ ani, wa Iso Kristo, ang nakabutang din ni Kurios. Okay? Next. Lana? Surrender, surrender na sila, Pastor? Okay. Mamauli na mi, kina pa mi gitawag na to o groundbreaking. Nalay katapusan, Pastor, nga pangutana? Ah, katapusan sa nga tubag. Kay mo man ay, mo man ay pangukuhan sa mga Jehovah's Witness ba? Ang pinadayag 20, versikulo 1, nga to stress, nga ang manulunda nagdala og kadina o gigapos si Satanas diris kalibutan sulod sa usa kalibo ka tuig. So nganong gapuson pamanggid daw si Satanas sa kadina nga wala namang kay mga matarong dinhi sa yuta, dapat isagol na lang unta sa yawa ang mga daotan kay wala naman din mga matarong, tuwa na mas langit. Nganong gapuson pa man sa talikala ang yawa nga wala naman sa pagka tintalon nga mga matarong. Mutubag nako. Unsay may imong gusto nga tubag? Inabtik nga tubag para sa Jehovah's Witnesses o kanang tinaro nga tubag? Pastor. Kay Jehovah's Witnesses inabtik na, di ba? No, ang inabtik nga tubag mo ni. Nganong kapuson? Basig musaka ang yawa pa ingos langit. Musaka ba ang yawa dinis langit? Yes! Tanawa oh! Dinis sa hub, nagtabo ang yawa dinis langit. O miingon dahil ang Ginoo. Oh, ngano naman ka diri? Ingon dahil ang yawa, nagsakag ka naog. Nakita ba nimo si Hub nga dini sa yuta? Ah, oh, gipanalanginan nimo si Hub dito sa yuta. Kay imo mang gipanalanginan. So nakita sila sa langit. So ang mahitabo mo ni, gapuson aron di mo sakas langit. Yeah, amen. Sa inabtik to nga tubag, ha? Pero sa tinanong nga tubag, mo to ang imong gibaybo study. Yes. Magbakasyon ta dito sa langit. Circumstance regarding Pastor. Okay. So, dengan salamat no sa ngalan sa atong station manager, uban ako si Chester Kent Bacalares. Kinilaman si Pastor Bacalares, mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan. Moray ang ngayong ababoy. Oh, medyo nagkaguliyang na. Oh, ini no, kita nga unsa na? Okay, i-claim lang din sa tabangan, Jason. Dayan. Hello. So, maayong hapon sa tanan. So, among gipanawagan tong mga contestant nga nagpalista sa moa nga muduon na diari sa anteroom kay magsugod na ta taod-taod. And saka tong gusto pa magpalista, open pa nga to ang listahan.
manganta sa tag mga action songs. Ya kong gihangyang tanan sa pagtindog. Okay, katong wala pa din nakapalista. Doon lang mukhang dayan, katong mag-apas. Okay, for our first song, atong kantaho ng Ako Malipayon. Malipayon, batantanan? Malipayon, batantanan, dili? Yes. So kung malipayon, matantanan, manganta, tantanan. Okay, ako. Ako malipayon, sing. Ako malipayon, ikaw malipayon, itang tanan malipayon. Ako malipayon, ikaw malipayon, itang tanan malipayon. Iilibot na bundak, ikaw ay hawak, ikiaki ay tuyok kamay. Iilibot na bundak, kamot ikaw ay hawak, ikiaki ay tuyok kamay. Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. Ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. Bunda bunda kamot, ikaw ay hawak, ikiay tuyok kamay. Ilim kamot, ikaw ay hawak, ikiay tuyok kamay. Okay, for our next song. Let's sing, I'm Gonna Snap, Snap, Snap. Okay, kabalo ba mo tala na na? Patas daw sa kamot ang nakabalo. I'm gonna snap, snap, snap. Okay. I'm gonna snap, sing. I'm gonna snap, snap, snap. I'm gonna clap, clap, clap. I'm gonna snap, I'm gonna snap. Next song, The Sea of Galilee. Okay. Ako ang gihang yung tanan nga manindog ta. Ayaw pa nga naglingkod lang. The Sea of Galilee. The Sea of Galilee, sing. The Sea of Galilee, the Sea of Galilee, the sea, the sea, the Sea of Galilee. And there's a boat in the Sea of Galilee. There's a boat in the Sea of Galilee. There's a boat, there's a boat, there's a boat in the Sea of Galilee. And there's a man in the boat in the Sea of Galilee. There's a man in the boat in the Sea of Galilee. There's a man, there's a man. The boat of the Sea of Galilee, and there's the hand of the man in the
Okay, wala pa daw. Okay, for our next song, ito kataon ng Lean Forward. So karon dili sila ito siya paspason. Normal lang sa siya, normal. Lean forward, sing. Lean forward, lean backward. To the left, to the right. Stand up, sit down. To the left, to the right. Lean forward, lean backward. To the left, to the right. Stand up, sit down. To the left, to the right. Love lifted me. For sa tong second round, akong gihangyo nga, tintog tantanan. Kailain kayo nga, nagkaputol-putol ang atong kuan, ang atong tintog kay, nagtintog atubangan sa tunga kay wala, sa likod kay wala pod. So akong gihangyo nga, kitantanan, manindog. Okay, paspasa na ta. Okay. Lean forward, sing. Lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up. Sit down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Madasigon. Okay, duha man ni ka row, no? So, ato ni siyang tungaon. Kanang row, dira nga natunong sa electric fan o dira pod nga side. Kuan mo dya sa likod? Madasigon. Kamu dya? Kanang nasa likod sa kanang after ng electric fan, madasigon mo dira sa likod. Na hindi dayon is buhi, dayon diri is uptick. Okay, kapalo mo na, no? So, kung ato ganing una, ato sa siyang kantahon. Sige, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Manganta sa ta. Ayan ta magbahin-bahin. Gihangyo na akong tanan sa pagtindog o gatong kantahon ng Ako Buhi Abtik Madasigon. Ako Buhi Abtik Madasigon. Ako Buhi Abtik Madasigon. Ganyan yung tanong sa paglingkod. Okay, atong i-assign ang diri nga group is buhi, diri is uptick, ang diyan sa likod is madasigon. Murag diha siguro magsugod ka ang ating kanang natunong sa electric fan o kang kuya po dayon nga naka-face mask, dira magsugod ang madasigon sa likod. Okay, pag ako ganing kuan ang inyuhang kuan sa pulbuhi, tindog dayon mo buhi. Ana inyong action? Ako buhi. I know. Ana lang ako buhi. Yan ang abtik dayon is ana inyo ang abtik. Yan ang madasigon dayon. Kasi gusto ninyo ng action dira. Ha? Ana-ana lang daw. Di na ko na mag-kiay. Ana-ana lang daw. Sige. Start to start.
ako buhi abdik. O tro. Dili sila mga buhi, mga luya kaayo na niyo tumawala. Ang mga buhi kay murag patay. No, dili sila gaman tindog. Okay. Tro. Ako buhi abdik madasigon. Ako buhi abdik madasigon. Kadasig ang madasigon, pero ang buhi og aptik kay na kulang pa manog energy. Masay gusto ninyo kamo madasigon? Gusto mo madasigon mo? Para mandasig mo? Okay, atong ibahilo kay dito sila gusto nga buhi sila. Gusto nila madasigon sila. Okay, ang nasa likod, kamo ang buhi, madasigon. Nga ganina, buhi mo, pabilin mo nga aptik, then sila din madasigon. Okay, akong gihangyo ang tanan gyud nga mag-participate ang tanan. Ako buhi abtik. Atra kay nasayop ko na sayop. Sige. Ge. Ako buhi abtik madasigon. Ako buhi abtik madasigon. Ako buhi abtik ako buhi. Ang aptik ang may luya. No, imbis aptik kunta sila pero mga luya kay sila ba? Ang mga buhi kay bisagasan ninyo sila ibutang kay mga madasigon gini sila o mga buhi. So I think mura ready na nga to